Sige, sakay. First time nakasakay sa elevator. Muna mga dagway. Oh. Sila, lahi na silang grupo. Lahi po mi. Mga igsoon ako na sila tanan. Ako yung kinamanghura nila. Hala, ginoo ko. Yung tawon, mga first timer. Mga gini siya. Mga first timer. Alright, we're already here. Unya, wala dyan mo naghag ni Tita Jean. Uy, wala mo naghag. Uy, wala lagi mo naghag. Wala di. Yan na. Ha? Isuot na. Sa airplane? Oo. Bitaw na malik na tao. Say goodbye to you. Goodbye to you, my friend. Goodbye, goodbye. And goodbye. Kadong nami pauli. Nye. Ha? Nakita naman mo. Ganyan, aton mo dito para dool kayo mo. Ma, makakita dito. Sige, sakay na. Nare, nagapon na dito. Unsag, sige magpaabot nimo. Ugod ning duha. Sige magpaabot nimo. Dito na nakuluha. Kapuy ani mo. Oy, na dito ka pikas kilid ya. Matanaw mo. Tanaw ma. Balhin ko mo lang. Halika na ka, halika. Tara. Ma. Renta sa na mo bayad pag kwarta. Lap. What's up? Kalimutan mo na lang. Oh, kami na eh. Ay, pida yun isig dagdugay. Nalaman ko. 30. 30? Increase eh. Insert it again sa airport. Muto na siya. Ya, kasi nagtagyan ng airport ya. Tarong to. Imong lolo, rapo-rapo. Ah, si Jano, di ay. Diyan lapu-lapu. Mga Indiano daw kuno. Yung sa Indiano. Indian. Indian. Indian people. Indian. Globe. Ah, Bayat. alam ko na. Theater. Nya, waday kasabot. Ingon pag Tara, airplane na. Dako kayo, tara. Mag-deserto. Tara, helicopter na. Ayo malakpo. Ay, natuloy. There's a Nara Miss Goa sa airport. Ito, nakapot na to sa babaw. Nasa national. Happy trip. Sige, dungan tatanan. Happy trip, Tita Jen. Ready? 1, 2, 3. Happy trip, Tita Jen! Angin, nagtita po ko kapi. One more time. We love you sa sunod. 1, 2, 3, go. We love you! Happy trip sa din. We love you. Sige, go. Happy trip, Tita Jen! We love you. Yoo-hoo. Bye-bye! Bye. Bye!
Welcome. Wala din itong lamisa ra mga piko-piko ra para ma-display ang mga cakes. Manapit. Ito dapat na pa. Nang, kuyog-kuyog. Come on. Kuyog niya. Come on. Kaya mo pa ba? Ilo. Hey dude! Hey dude! Work it up! Hello, malabas. Oh my God. La, sa tuya sa plano eh. Siya ba na? Mao na lang gisakyan niya ma. Ah, chicken. Siguro na dyan yung kibay. Okay. Wala ginawa. Save more. Market. Ah, wala naman na idili agiyo na. Ano naman tadi oh. Nah, ibu naman. Ano lagi? Kabalo ko. Ako pa sa YouTube yung nakasuwa share mo. Dahil na ako. Ano ka music ka mo daw? Imo ra i-search ito, makita niyo. Sa imo search. Imo ra i-download nito. Angel me sit down here. Oy, ay gawas. Here beside Saan ka, Tarte? Dagan yung sounds. Kuan ka ba? 300 ka pen. Mga sounds sa mga budol fight. Natay budot sa kuan, natay budot. Ay, ito mo. Ano siya? Naabot na ta sa kuan. Ari ko sa Island Central, nagpalit ito mga nag-aware. Ambot na ba ka sila i-stock? Ako mag-i-stock mo, di ba kayo? Kinakalan ka na ko daw. Wala lagi ito sa airport. Kita mo, doon 7 pesos, 50. Talagana sa mga, muna yung mga workers sa mga bayo. Yung sarap. Okay, basta na yung mga ingana, mga arts, mga bike, ipo na na siya. Hello! Hi! Ah, lapu-lapu. Hello! Hello! Hi! Hi sa camera. Anong tao ba? Lapu-lapu na? Hello! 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 Okay sila man. Hello sa camera. Kanan. Hello sa mga Daghan maayo. Hello sa camera. na welcome sa mga kuya. Mga nagpo ka sa
Yan, naagtag-dagat, umayang. Wala yun. Ako man na. Diri mo ay dira. Wala gina yung ngalan. Yawag earrings. Earrings sila pula po no? Ako kayo. Sa Mobile Legends, ayos sila po ako. Tuwa ko sa para. Ah, sila brown ang buhok. Mobile Legends. Wala sila pula ko. Ato! Ato. Hi. Play mobile. I play mobile. I go to shower. I play mobile legends. Yeah, katong kanya. I play mobile legends. I play Mobile Legends. I shower. Hello. I take a shower. I play mobile legends. I go to work. I play mobile legends. Mga adik mo Mobile Legends. Mga adik sa I email. will go. Shout out sa mga adik sa Mobile email. legends. Victory! Victory. Pangka na yung victory. Bang, bangga. Ano na yan? Victory. Ano siya ang course sa Misa? Mga sila mga nang eskwela, no? Ilang uniform ba? The white t-shirt with something with a something. Ari na ka partner? Dara ba, dara? Si Rugi pan, di coffee. Si Rugi. Dili may nga area mga bay nagpuyo no katugod. Dara ang kuan. Kini sa tubangan ng Ibo Elementary School. Dayon, di ari pasulod. Hi, sir. Sir ko balintong. Tanaw daw na papa. Uy, na si Papa. Palit ko. Shh, puyo. Dal. ko ka ng Wala. Ilong tara ba? I woke up. I play Mobile Legends. Ana na dai lamisa. Ana dai lamisa. Kuyog na karduba mo. Ha? Na kuyog mi ba kay mag karduba ma? Puyo, di mo ko magkuduba ko manghugas ako dito sa balay tito. Mo kuyog mi. Di lagi. Dadura mami.